Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ano na punta mga higala, nining atong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air. Abril na gyud mga higala. Pizza uno na gyud kini, Miyerkules Santo. Ayan, no, ni anami manhuyod. Ni anami mahigala sa tagsa-tagsa na mo ka mga assignments. Balik na pud mi sa amo ang area, no? Pero sunod semana nakapagihapon ta, no? Murag naa pa mi sa mga assignments kay i-install pa man ang mo-install namo. ang mo install namo, i-install pa man. So wala lang usa mi, no? Kay do na ang mga kuan man, ang Vicar General ug ang kining mga Episcopal Vicars mao may mo install namo. Nga wala pa man sila ma-install kay wala pa man si Monsignor wala pa man ma-install dito sa kining bakong si Monsignor Christian nya wa pa pod ma-install ang mga Episcopal Vicars, so wala pa. Unahon pa usa nag-install ang mga Episcopal Vicars nga maoy mo install namo. Amen. So wala nga ni apa mi karon, no? Ni apa mi human sa Semana Santa magkuan pa mi, magtikaw-tikaw pa mi sa among parokya. Abi na padayon ta lang sa ikatulong nga rason. The third reason ngano nga magsaulog natong Santos Kamisa. Kagahapon, it is the command of Jesus, it is the command of God, no? Number 2, it is the command of Jesus Christ. And the third is it is the command of the church. No mo po naisugo sa atong simbahan. The church teaches us that we must fulfill the commands of Jesus. Do this in memory of me by attending Mass every Sunday or vigil Mass. This commandment of the church also require necessary communion, no? At least once a year, and Easter season, and confessing sins as preparation for communion and observing the prescribed days of fasting and abstinence. These commandments spell out the minimal responsibilities of a Catholic. To fail to fulfill them, though our own fault, the Church teaches us that it is sin. Serious sin. Kato pa, sugo gina sa simbahan nato. Gawas ka sugo na ni Hesus nga musimba kita, no kinahanglan gud po sugo po na sa atong simbahan. Kaya ang atong simbahan do naman pud tay gitawag nato sa in English og guidelines kara sa canon law. No, unya na po sa CCC, sa Catechism of the Catholic Church. Abi no, basig malimtan nato mahigala, no? April 1 ang ato ang Saint of the Day, malahos ba noong ko mahigala, no? Saint of the Day nato, April 1. Kisa may atong Saint of the Day karon. Gahapon si Saint Stephen of Marsaba. Karon ang ato nga santo, April 1, sa pa mahigala ha. Yara April 1 mahigala. Saint Hugh San Hugo sa Grenoble. Saint Hugh, H-U-G-H of Grenoble. By the French ni siya mahigala, no? Unya usa kini siya ka obispo, no? Unya established reforms in his diocese and founded the many Catholic monasteries and died and canonized by Pope Innocent II. So karong adlaw ha, ang ato ang santo atong pangayoon ang mga pag-ampo ni San Hugo, Saint Hugh of Grenoble. Okay, Hugh, H-U-G-H. Dili na pagtawag og hog ha, hog. Dili na Hugo na siya sa Binisaya, pero sa kining in English Hugh, H-U-G-H. Okay, no, padayon ta mga igala. Kumusta naman mo? Miyerkules Santo na ba ya? Ay na usigig dinangag din na. Kami diri sa Ayungon, kaninang buntag nang umpisal na ang mga sakop, no. Pero ang ubay-ubay na kanila nga nakakumpisal ni adtong ko ang katubitawng mass confession namo sa vicariate. Kahit nabo to may higala nga kinibang singalan ana wala kaayo nakakumpisal kay kuan manggod kanang singalaan ning kaulan. Sumunag wala kaayo pa makakumpisal ang uban. Pero karon, padayon kita.
sa ato ang pagkumpisal ta mga higala. Abi no padayon ta mga higala, no? Padayon ta sa ato ang mga buluhaton, no? Nakuha na nato ang saint of the day. Number 4 reason nganong musimba kita. Number 4 reasons. According to Matthew 16 chapter verses 13 to 19, matud pa diri busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw na ining bato tukuron ko ang akong simbahan, ug bisan gani ang kamatayon dili makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong itudlo dinhi sa yuta, itudlo usab dito sa langit. Ug ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Nga sa ato pa ang simbahan di ay adunay otoridad sa pagtudlo. Nga usa sa mga gitudlo sa simbahan, number 3, kung sa ganito i-reasons kanang musimba ta, ang simbahan nagtudlo nga musimba gyud kita. Kunya may katungod ba ang simbahan sa pagtudlo? Naa baya. Naa wala, naa. Klaro? Meron din siya ko ito mahigala, igapakumpisal baya ko. Kanang buntag alas 8, do nami kanang gitawag og reflections. Ang recollection ba mga 1 hour lang dayong paghuman magkuan dayon mangumpisal, no? Kuto alas 9 to 11 muna nga pagka 11 pawais ako pag alas 12 programa ta. Pero karon daw ubalik mi. Muna na po laing batch sa mga penitents nga musimba na po tagaan nato og gamay. Ang akong gihatag mga higala kini bang kabahin ba sa kanang mga cardinal sins? Kay ang uban mga higala wag dili kayo aware nga do na ay kinahanglan nga do na mga buhaton nato aron malikay kita sa pagpakasala. Klaro na. Bino dinhi si takutob ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.